unggaw yaway. Kadalanan na siya mga guys, oh. Ay, sus, palagi. Pertig yung lisurang alagian na mga guys. Tay. Lihok mo akong gitumban. Bato. Pertig yung lisuran ng mga mananambal mga guys nga magakuan. Kini siya mga guys. Ako kay ni siya benepisyo mga guys, oh. Kini mga guys. Muna siya gitawag og kulukalubas sa mga guys. Unya daghan kini siya mga sakit nga imong matambalan ani mga guys, no? Muna siya pambihira po kay ka makakita ani mga guys. Kay dinhing dapita mga guys, daghan kay mga tambal gini diri mga guys. No? Muna siya, oh. Daghan kay ni siya mga tambal dire pero kini ra pod gyud mga guys, di nakakakita pag lain gyud sa lain pang mga lasang mga guys. Kita mo kini siya, daghan kay ni siya, tambal ni siya tanang mga sakit ug balatian mga guys. Kanya piti kagagamhana na ani mga guys. Okay mga guys. Okay. So magdala po ta ani mga guys niya. Unya ra pod pero di sa